Hi mga katitik, imbisita kami sa lubnganan sa akong ginikanang mga igsuna ko tanan ni adiri ako sa ganiron. Sindit Dani Boy. Tikang. Boy, Tikang ma, tikang. Tikang. Sere ito mas milagro. ay butangan unta na din diyon hawiran. Tikang. Ano pa man dito ang interior? O pansyon? Kuan na to dito private. Nago na O private. Uy, kan iyo Roger saon. Gani. Si mama pa, ma, si papa. Wala man ni pangalan. Hae, ang commercial. Daon ka Marceliton. Ang kamarsyal ini? Hae, dito. Ay, Dito ka Marcial iton. Wa may lingayan. Dito man dito sa ato, dito man dito. Ako, mababuhilig. Nung bisita ko dito siya. Dili na makakita. Dari pa ikuan diri di sik. Papa Roser ni ma. Saka hagdan. Ang papa uga tutoy ni ma. Ingko danay. Tutoy. Ang katutoy. Ang katutoy. Palang. Ini ka to na kayo Roger. Kan tutoy ko na ini tagtabakan mo katutoy. Dito kang papa sa ibabaw. Pili kang tutoy ini. Oo, Oh, dari ganito. Roger. Ura anay. Daon ang kang papa ma. Hain. Daon ka Inyo tagikon. daktura dito. Kasi tutoy ma. Ini. Napatay dito santo ninyo kitag uron. Bisita kami ron. Kisa man natin si Totoy tig. Kinamanghuran. Ano yan naman ka magaya ka. Ay si Lolo Tekyo. Dili, kinamahuran man na bata niya Maria. Ah, Kinamanghuran bata, naman ni bata. si Totoy napatay giurom. Totoy, kwanto. Pila edad namatay ato ma? Pila edad ni Totoy napatay ma? Inday 15, 16. Sino? Si Totoy napatay, 16, 15. 19. 23. 23. 23 na tutoy. Si Paramilyo na. 23 si Hamas Papa. kang kumadrilode. Kani imong taglingkuran ma ay kinsa man ni? Si Kamarsyal, ako manghod. Papa ni Nining. Katong Nining dito. O katon to sa talaingod. Na naminyo sa Kadmeme. kagdansan. Kadtuman dito. Kadmeme. Ini Kamarsyal dong. Sawa de William. Dong, di ka magkabiro kami mo mga bata. Hayain ang kahinta. Ya masad daw ni Jo Atpe. Kamana tayo, ato pa ba ka? Damo. Nag-undong na kamo nga doon road. Kamu tutoy. Si Marcial. Emo tara sa buhi pa. Emo daog-daog. Hindi ka mo ubay kay baho. Nantuba. Gani ka pati. Uy. Nang haja-haja tara ko kuman. Itong taraw maghaga na kao. Labon sa buhi pa. Ubay taraw sa imo kainday mo. Inday mo tigsip mo tanat mo ba? Magkuhan sa ito, magtahibo isa at mer. Yan yung taraw ka kailang ko. Iya man di naman ka mo. Kuan doyog. Amo ubay. Nakabaho lang to ba? Maghagok di ako magkatuyog. Ako si Dilpin, wag maghagok ako. Magsupsupon ang ilong. Di naman mahagok. Abana niya la. Oh, Ah man. iton. Aman ni. Wala may mga pangalan ma. Gani sa may ngayan. Bisan dili ko Ya, dyan mo na gayan gani. Ang tagbutang na hinoon, Maria Mary. na anak, pero Ang tagbutang hinoon, nagtagpuli, Maria Mary. Siya ba'y nagkuhansab dyan? Hindi. Amo siya, ang tagbutang, Maria Mary. Kaya man niya, reglahan natin pagpintura ito siya ngayan. na. Nga naman sa tuod na, yamang gazon ni suni kaapti. Yamang gazon ni iwa man ninyo ni maayo ba, nga naaman nung tay kwarta na nga dawat. Nga, amo. Na, nakuha naman gani ini nahuplak na bitaw nang gibayo na nanda ka tagdugangan na May gani, hindi kay wakulihin, no? Pila edad ni sa bana ni Lola Maria namatay? Pila edad ni Papa napatay, ma? Ha? Pila edad ni Papa napatay? Si Tinta.
Ay, happy. Tintay, Mamawala dahil sa Chris ako Delpin. kumahon. Kay 66 na baya ko. Pila ka, 4 ka tuig. Diferensya. Pagkamatay ka dyan ni Delpin, ang aog na nakot nagkawiran, yato ijen ko kay, ay! Unsao naman ka din ako ni, paghikap din ako dyan, kumakahikap. Sisa, Rotana, sisa. Siya la pagkamatay. Ikaw pagkamatay. Nag-ingom ng kau ko no, marajaran na patay kay nabaho, nabaho na, tuba, gumantara, magkasa-asa na. Oo. Dili butang ya oh. Ikaw ba, kung man magkasa-asa na ko sa kuan, pero imo man dyan, manijumay dyan siya ko anon. Ako man hinumduman. Nga. May hinumdum ako na ako lamang dagto. Daog-daogon. Amo lagi. Og ako iyo reserve butangan ta kanan hubag. Hoy, pagdagkot ka mo kandila yan. Bibili ni daon. Na, ya gani ka kadako nimo datili-tili ya ka mahinumdum kandila pag kuan. Bisan tuyo ka buok si Tutoy. Si Marcial imo bana, hinday. Nagkalimtan na dyan kayo i Roger. Butangin na isa ko og hubag kaya nakakadumdum eh. Yo Roger, butangin ang isa ko og hubag kaya na mahinumdum sa imo pagpaglit kandila. Kadako na tili-tili. Kadako nga tili-tili, ya ka palit ni kandila tuyo ka 15 pesos. Butangin ang hubag ini bakoy. Ari na ako. Kan tatay, nga. Puguson na lang gede. Ari na ako kan tatay, nga. Ang papa ini. Hindi? Oo, kapapa ini. Papa, ako, Rod. Oo. Kang Papa Rosin. Kanin umasap ini, kanin. Inay kay basin na pako. Mauring, kaaw kanin uma ini. Ida kanino saon? Maang Ito, imo tagpuanan. Ay sina ni sin. Aw gani mo tagtamakan nitong kan bilita. Ini. Guys ani ini. Palerma Bayla. Ya dila. Si man si Palerma Bayla. Ya, mako kakilala. Ay papala. Ini kan paping. Uy. May papin ko ani isa nan. Uy, papin ka golden binlin isa. Dako kay ani dyan ni papin. Nadi na mabuti nimo kandila. Lima ra kami kabuk. Kaya umadimang kan tatay, kananay, kan tikyo. Kamanang Hulya. Kananay kaddi ba sa kamo basa kananay? Kamanang Hulya. Ako Kamana. daw anay. Kaya mga dyan din sila sa magdala ng kandila. Sa may puspuro kay ato suka si nanay. Uy dili. pa. Kaman si Mana. Dadtura. Dadto kananay. May suga. Hamat ni Bukay! Ano ni papa? Bukay! Papa ni lola mo nila. Dari man siguro tatay. Mateo apo. Oh, dari tatay sa ilayom si nanay ni. Sa ibabaw. Morning mama at papa ni lola mga katiktik. Tikang. Kagsara ka na kumagaritay. Amo na. Mapasok ka. Tatay ka nanay. Tatay ka nanay. Dari. Mapasok ka. Ya, Dari sa ibabaw. waya. Wala na. Eniro sa boss. Ha? Amura rin doha. Paghasa-hasa nimo sa di ko man kayo tikyo zaon. Pagkapandan zaon. Kang nanay. Nanay. Katatay. Tatay. Hasa-hasa kami ni dili man ini ko sila nanay lunay. Kain. Ini. Tigo, Tidora. Pagkapandan. Tidora dyan. Naglikit naman. Kumansa na may lagi mga kandila ba za? Ahaman si lolo tikyo la. Ini lagi. Kani. Katekyo. Amo may ni sa katekyo ini. Nagsugod at ato ko bagada. Pagkapandan ko no. Oh, kay bis kay nagsugod na kapag bagada mula ang jam na. Dili amo na undang na inon. Malisod na ako mag-utro bagada. Katun ta na pero dili oy.
Dahil mo kasi manang Gloria din he. Ay, matapoy na. Kaya sa buhi pa ka. Dilubong diri tayo. Manang Gloria, Gloria, Manang. Ilong mo ni Si Manang. O man daon lupa raman. Kasi manang tigon sana ni Lola. Kinamangod na ko. Din ko kinamang Oh, huran. dili. Si Auntie Nining man kinamang huran. Oh, si Auntie man daw sa ang kinamang. Dili na ko mo trokyo kay nimbis kay nagsugod ang tanak ko kay uno bay ako dito isulti tagboram ako tagakapandan una bis na hunong ako. Dili na ko mo. Dili na ko mo utro pagada kay makapoy na. May snack ta. Nindot malaging pansyon ang magpapa nila Lola. Unsa gala? Nindot. Inatiman mo nila ni Auntie Nining. Inatiman man Auntie Nining. Di ba kay ang bana ni Dili oy nagdala ang tanak tag mga trapo kay sinigan sa unsa nang trapuhan inday. Kadang Ini. malagi kay lubong mo ani na sa papa ng kahon. Ya, madasa pagtabas. Kuan pa mga dudlo sila sa una. Oh may badya kahon. Ya pa mga dudlo mo sila sa una Basta laman pagkamatay. natabas ang kahon. Tag Basta laman natakyuban ra. baguhanan. Uno pa Ikaw naman pintura dito, pintal, pintal. Dugazer na sabni pila na ni katoy. Katon pag pista minatay nagpintura na daot naman sa dazon. Yung liki malagi na. Sa linog siguro. Wala na, diri na kamo. Yatag na iton sa ila uban pan dito. Kabuotan, dili si tatay, si nanay, mga kabuotan kadun ni sila. pangalan si Mama La Teodora, Theodora. Pasok kayo. Papa Mateo. Theodora Lechoros. Mateo ako. Sino man daw dito? Manang Gloria bitaw. May mensahe niya sa mama ko. Uno may kuno imo mensahe sa maimo nanay kan tatay. O may ikasulti Ha? mo. O may kasulti ka na ni Lula sa nang katatay tiyoy. Mga tay, nay. Ini kami na bisita sa imo. Sa Izo. Kay di man unta na ako makaiban kay hanap na may pananaw. Ako, di na sa pagkumudugay, masunod na ako sa iyo. Human lang yung tubag. Aman niya magkamagtubag. Tiwa sa ina, tiwa sa ina. Ako'y musunod sa iyo. Adaw, ano pag inyong pagdiwasan sa tayo mo? La. Oo naman. Namisita ako sa iyo. Namisita ako sa iyo. Kay dugay na mga dudi pa na magkita. Adaw lang ka magkabalasa kay magkakita ra mo sa ako kay masunod na ako. Kayo man. Dili ako sa akin. Dili ka? Di pa ka mo sunod? Dili pa. Di ako mo kaumpan. Oo. Ay, pwede sa langit. Na ikaw, nagmensahe na daig ka. Oh, unsa may mong mensahe la? Kang nanay og tatay. Ako tay, ini ako na misita tagdugay ra bagyo ako magkakanhi inday. Tagpila ka tuig. Kung makabalik galing ako sa Honyo sab kanang mo karira sab ako pagbalik sa imo. Sanan. Iampo ako ninyo tay kay nasa Biblia ang patay man daw mo ampo sa buhi. Nya kanang iampo ako ninyo nga hatagan po ang tanak ko sa taas pa nga kinabuhi kinta nya ako'y mga balatian dalhan ni akong balatian si iya butangi sa tiil kayo siya balatian pahubagan na iya mga tuhod. Jesus name, palayo. Ya, makabati. Laong ko tagay ko tayo kay kamo ang batay may mo ampo sa buhi. Hatagi ko kuhaan ni akong sakit si iya kayo may sakit butangin na ida tuhod. Adaw tay. Uman sa si Inse. Labak ini. Uman sa si Inse. Ikaw kay daw may sakit. Pagamujo kang tatay kananay na nangamujo na lagi ako nga kuhaon nila kay nangamujo na ko kay daon laon ko tay ko anay ako mga binhod kay ikaw man daon man sa Biblia nga ang patay mo ampo sa mga buhi. Si iya kay wa may sakit butangi gubag ani niya mga tuhod. Adaw. Adaw tay. Kuhaa ini sakit sa ako matatay. Kay nakanak makakita ng klaro. Kagay mataling ha. Na sinanay sa siya mo talinga karang busog ka na barina. O may pagbarina. Kaya sinanay na sa ni po ang may pagkawaon sa ngipon, ang ngipon, talinga.
Painom sa. Tago, siguro. Tata nga. Tinan siya dali mag-istorya tagtaro. Ang mag-istorya ako istorya gud sa imo, sa uman sa undan. Lipay na sa nan si Kibasin tagaan og kapitan. Kumbinsiha si Maay sa uno man sa undan. Kumbinsiha si mama na diri ra gyud puyo sa ako kay gusto nako si mama kay humana iya mga pag-antos sa una. Gusto nako nga hayahay na iyang kinabuhi. Dugay nakuha ko naghatag sa iyang kwarta te. Kay panghatag ra ni sa kutob sa kuan sa iya panghatag ra niya ang kwarta. Onya isa dili nako na siya patrabahoon, dili maghugas og plato. Igo ra gyud na siya mukaon. Kung moingon siya moadto ko siya sa batsilo, dili ba. Matusok ito mata. Masamot ka buka. Kung moingon siya moadto sa unsay ganing aning Robinson, tagaan ako siya og kwarta. Kung hain siya mosuroy moadto sa Kabuko, tagaan ako siya og kwarta. Unya, Jollibee, kung magsalibi siya, pazalabihon ako sa tagaan na kwarta, wala ko naghatag, dili man na niya pilion nga kinabuhi. Gusto na ako si mama ipayahay. Kanang iyang naong karon, dili pa na mao. Bata pa na siya karon, natiguang na siya, kay stress na siya. Mo na nga, dugay na ko anak niya, wala naghatag og. Nay, nay. Wala na kami. Hamas tatay. Nanay ini. Nanay, tatay. O naman tatay na Mahay man, kuman si tatay. Ha? Hay man, alay ka pa. Si nanay, una man si tatay ha, man di sa ubos. Di nanay, adiri. nanay. Dun. Tatay. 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 Nanay. Mensahe ninyo. Tay, imo kami tagaan sa maayong paglakaw namo. Unya sa alas 4 man kuno kami mularga tay nga. Ang amo paglakaw way ka. Kuanan maayo ang among paglakaw, maayo ang tempo. Hasta ikaw nay, kay kamo nag-una man kamo. Tagain kami sa maayong paglawas tay, unya nay. Munguli naman kami ugwa, maayo ang tempo tana, maayo ang among paglakaw. More ako ko sa inyo kay kami ug makabalik kami sa unyo. Moari gyapon. May mamisita gyapon mi sa inyo. Si iya butangin na nubag. Daw. Kanang ija to gayo mi siya sakit ay. Ayuha, tay nga ako pananaw, nay. Doktor ba dyan sila? Masin, makakita na ko ng Lagi nga naman kintahay mo laong magkaayo at nagdoktor na ba sila dito na nga matay na? Doktor na? yata hibayo eh. Naglaong si nanay nga. Ija ko no kuan ito, tusukod ito imo mata ng bombardero. At tula kami tay. Oh, ini may baja puspuro. Didun dira ang siya. Hasta ni lighter ilasan. Mga katik-tik, mao ni among papa. Ang ako amahan si Mateo Apurbo. Unya ang akong inahan si Teodora Lechoros Apurbo. Amo, ili Amo, mga ako pagikpik mga ako, abahan. Miyahon ko di ako Mateo magkalikadan kay Apurbo. Si mga buutan man ko Teodora sila. Litsuro, saan ako inahan. buutan, mga buutan di ako magigidikanan. Si iya na may nalain kay Hakog. Si iya aray nalain si Lola Maria ra kay Hakog. Ha? Si iya ra Maria mga katiktik ang Hakog. Hindi din doon si Animuliwat. Unoy hakog. Si Lola Maria mo inaglain ra ang batasan kay Dawo. Kayo ba'y pagkadaw na ako? Mubuyos tanan kwarta 50. Dili mubuyos. Mura ka mo pagbisita. Hilaw tayong nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.
Ya mo kong tingog. Sige lang kag sup-sup. Yayin mo tingog. Ya amping mo kanunay. Pag-ampig mo kanunay mga tlagiktik. Hinaot ka nalingaw mo. Hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Hinaot, malingaw mo kanunay, ampig mo kanunay. Babay. Babay la. Bye. Bye-bye. Tingog. Bye-bye. Sup-sup. Ay. Maria in memory, Maria Magas. Kay, taghimo na ba sa kaudaan? Labot. Sino ba ini Relia? Rilya. Maria Magas, Rilya. Ino nagpabuhat na sa daan. Nagpabuhatan na ba sa kaudaan, sekretra. Oman, ipapaya. Dili na padayon. Papaya ito. Dili naman mapaya kay kuan man kaning dahil marmol. Marmol kada pa dautan nakakita na ka Pinoy anan o daong bangag adto ka isuyod ini. Tigibon. Ako ano nang tigib. Amo ray pa kuan sa Ila Luciano. Lagi na manggudyaon siya mo na manggudyaon lang. Amo na man gadyo jaon kinta basta na naman nakakita kaw. Kay nagatbang naman kamo si Roger. Magabi mag-istorya-istorya kamo. Dili ako. Magabi mag-istorya-istorya kamo si Roger kay iton ra sa ikaw iton mugawa lang ka diri kay ron paiguan ako. Si Marcial. Tawa ba si Adi araba si Roger sa dano ni pagpokong. Kay ija ra ipagawa ang ija buhi di mo ingkod ra kaw. Nagsinog ang ramang kibali sila lang. Nagsinog ang naman kagwapo sa ining kan marmol ni iya kani iyang pangalan. In loving memory. In loving memory, Maria Mary Magas. Born. May 11. Ya paman. Born. May 11. May 11. Die. Kaan. Die. Wala pa. Ganang bako. Ha? Simbako. Ya paman ingon died. Born raman. Dili kay itog. Ano ang imo mayo unsi? Simbako. Born from Labingli to Ilin, Alma. Sila di si Alma nagbutang daan. Pinangga jud ay ka. Simbako. Pastor Alma Ilin. Nakatadto naman kamo sa dito sa Ay, kapait sa di para dapat pagkamatay. Aso! Ayaw pagbuhi kay ako Aso! ko. Ang anak kay malapad. Bata. Amo jaon di taraw ka magpakamatay itong tinugo sa mura mga kag-unggoy nagkuyang babit. Ay. Ipusdak. Bababa itong ipusdak.